Busa kamo karon mga kaigsunan kay galaan. Kamo karon ba nagtanaw? Inyong sutaon ug unsa ka doktrina karon nga imong nabakdan. Kung nakita nimo nga gikan ni Aida Espagano, gikan lang sa tumutubong kasugilanon, ako na malihog kanimo og suon. Imo na siyang tan-awon og sutaon og ayo. Kung nakita nimo dili maayo, biyain na. Kay ganuman, wala man sa Biblia. Mao ni ang awhag sa itong higala nga pastoy sa gitawag og Seventh-day Adventist. Ingon pa niya, ibiyaan gyud daw ng mga pagtulunan nga iyas pagano, dili iya sa Dios ug wala nakasulat sa balaang kasulatan. So mao na mga membro sa Seventh-day Adventist, hinahinay na mo og hawa diha. Tungod sa hinungdan nga kanang inyong pundok manggod wala maguna sa Biblia. Never ka makabasa og Seventh-day Adventist sa Biblia. Never pug ka makabasa nga ang mga Amerikano nga si Ellen G. White, James White, Joseph Bates ug si G.N. Andrews gisugo sa Dios aron magparehistro sa iglesyang gitukod ni Kristo. Wala kay mabasa. Wa pug kay mabasa nga ang Seventh-day Adventist gitagaan og katungod nga mo implement sa gitawag og sugo sa Dios. Samot nang walay mabasa nga kana bitong pagkapalpak ni William Miller sa pagpanagda sa nga si Kristo mobalik ni adtong 1844 kana mini magyud na nga propeta unya kabalo magyud ta nga kining Seventh-day Adventist nagikan anang maong gitawag og punduka nagikan ni anang maong gitawag og kining Adventism nga gitukod ni William Miller nya nanagda ni adtong 1844 palpak man so bot pasabot kanang maong pundok nga magikan gani sa palpak nga propeta wala gani sa Biblia, biyay, oy, ano mag-antos maman ka dinha? O tanawan ning awhag sa inyohang gitawag og pastoy, biyain na ninyo. No, lain pa. Kini nga ilang tawag ini mga pagtulunan nga palso ba, kung baga adlong ipapahulay, nya pagkamat paabot sa implementation nila, dili mao nakasulat sa Biblia kay ang adlong ipapahulay nila gipanguluhan man og pastoy nya di sa Biblia ang adlong ipapahulay nila sa balaang kasulatan gipanguluhan man og gitawag og pari. So unya, mapadayon pa mo diha. Mapadayon pa mo anang pundok nga gitukod og Amerikano. Mapadayon pa mo anang gitawag pundok nga nagatudlo, nagatuo og mga butang bisag usa na lang kagkudlit sa balaang kasulatan di gyud mabasa. Actually, sayon kaayo ang pag-angkon ni. Sayon kaayo ang pag-angkon pero ang problema ana, lisod kaayo ang pagpamatuod. Claiming and proving are two different things. So, kung maangkon mo nga namos Biblia, i-prove ninyo nga namo connection ang Biblia. Ang Seventh-day Adventist dili og wala gyud na hitabo nga connected sila sa gitawag og balaang kasulatan. Again, ang Seventh-day Adventist gitukod nag mga Amerikano. Gitukod og kano made in America nya nisulpot lang ni adtong 1863. Mo nang hinahinayon na ninyo nagbiya ng mga punduka ngano man kay mga impierno gyud tanawa. Awag yung pastor, tuuhin ninyo na, biyain ninyo na. Ang maong gitawag punduka. And at the same time, sa Katoliko, inyo haraman ng accusation, wala magyapon may tawag ining prueba. So, muna gingon nga, the one who alleges is the one have the responsibility to present evidences. Ang problema ni mga tawan na instead of mag-present og facts, ang ilang i-present, ang ilang opinion, kanang chismis sa ilahang gitawag og pastoy. Nabiyayan ng punduka kay may impierno biya. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.